What's up, Super Fam? Super Migubay here. A day in a life ni Kuya Jeeper nga walay lablab og nasalaag kami karon ako di ay usa diri sa Inapoy Ostrich Farm. Og kaning sa laaga dugay ra gyud namo ning giplano og karon pa jud na dayon. Kay sige manggong gaulan atong niaging semana og padayon ta sa paglakaw. Mao ni ang Ostrich Farm diri sa Inapoy. Hoy. Inapoy Negros Occidental na ni kay nasakop na ni siya sa Occidental. Bali sakop na siya sa Kabangkalan og diri ang ilang ang farm. Una nimong makita diri kay kaning ilang mga onggoy kay bag-o ni nilang gibutang diri. Katong pag una nako pag-adto aning lugar, wala pa ni mausang onggoy. Ostrich lang naa diri. Naay mga onggoy diha ganahan nagpicture-picture ko na ni Mira. Nya onggoy di ito o kabantay kana ng mga irong gagmay. Gagmay ro sa rebreeding na kay kaila lang po ko kaila dayon. Napoy melo sila diri nga bag-o. Bayig boto ni kay naamay mga itoy. Dayon sa unahan unsalan dagway to, charis gauna ko voice over. Kani siya singalong. Endangered species na po ni siya kay wala na kaayo ni karon. Kay kun makit-an gusto mga tawo ayamon magunayon. Muna siya ang singalong alang sa kasayuran sa tanan. Og diri pod sa unahan apod sila daghan kayong mga salapati og sa personal mo na dyan nakita namo ang Ebong Adarna. Kasi girang gihisgutan sa libro sa grade 1, sa grade 2, sa grade 3, basta tibok elementarya na agyon ng istorya sa Ibong Adarna. Maonay kanindot sa Ibong Adarna, basta ang ilang color o mubukad. O ang main purpose gyud sa pag-ari namo diri kani jud silang mga langgama, kaning tag-as og liog. Og maonay tingog sa ostrich. Kapag tuo maggunako na slag parihag manok pero dili man di ay. So kung ganahan mong musulod dito, mubayad lang kuno mo Jess para makahikap sa itlog o magpakaon. So naapo dai slide diri klase-klase sa mga manok. Chicken village ang tawag ani nila basta mako kaila sa mga ngalan kinapanas na ang mga ngalan sa ilang mga manok nga ilahang butang dire. Wala na nila katagi og butang mga ngalan kay kitong una na amang kuno siya mga level. Mabasa nimo unsang klase nga manok pero karon wala laman pod bigabantay. Walang po ko kabantay sa mga ngalan pero importante na nakakita ko sa klase-klaseng mga manok. Sama aning mga manok balhiboon og tiil. Naapoy gagmayng manok nga naayon ana unsay hitsura dugay ana napoy kun ari pod o nga balo na ko kabalo sa ngalan ana mga manok ka. Dayon napoy ostrich ari nga bagong piniso. Bag-o dugay ni silang nanagko ug sa manok pa ni bag-o ni silang tali. Naana poy daghang manok aring luyo pagkadaghana man ug kay ni silang manok. Maong maglisod jud kag ila basta di ka kabalong mo galam og manok kay daghan kaayo jud di jud nimo mailhan og di jud nimo ma-memorize kadaghan. Napagani ning balhiboon ang sinaw kayo balhibo nga manok nindot kaayo siyang tan-awon. Ug naapod ni sila manok nga kitong itom kaayo nga murag sa tingalan ato. Basta nalimot ko sa kasi sa ngalan sa manok kay kuan itom siya kay nga nindot siya tan-awon og kani pod sa man bungoton kay nga manok dayon. Kani pong mga manok ka unsalan pud ni ding kana basta nindot kay siya mga manok ka dayon kani kanang sidlak kay sila og balhibo nindot kay siya ba dayon kuan na pod kanang dako siya tapay dako siya bungot o siya bungot ba kumitay kani mo na siya patane mo ni patane nga manok mga sa farm nako diha solid colors og kani siya ngiw ni lang gama ngiw og kana padayon ta naana po diri ni mga klase-klaseng mga mga manok ni siya. Wala ko kaila sa ngalan ana. Basta manok na siya kamuray ila comment section lang mag-abot. Kanina po sila banog. Sig panagit nig manok nang kan piso ba diri ato Og karon og maara ta siya super fam. Kay naluyan ako di sinuroy-suroy kay ganiharam guminggalak ko lakaw dire. Og muli gilagdan nila og kanang signature sa ostrich farm kanilang payong nga floating in the air kaayo ba. So mo na siya diha. Dayon ako mga kauban ato unahan gapungko-pungko ay nagparelax sa pod sila kay mulak na po sila atong atbang og atangi sa sunod nga pag video. Alright.